Hello guys! Magandang araw. Welcome back to my channel. No? So, karon na kami sa gym, MSUIIT gym. And we are going to witness sa first MSUIIT Sepak Takraw Invitational Tournament. Ipakita daw ko no, tarpaulin. Muna siya ang tarpaulin. Pasensya kay murag low quality. Pero laban na to sa low quality. Uy, palihog. Importante ni siya kay daghag lucky. Matod nila. Ano siya, Sepak Takraw. So, I am with pala. Kasama ko yung mga classmates ko, yung mga ka-black ko. Kaya walang classmates. So, ang tawag sa college ko kay Black. So, as usual, permit akong vlog. Yung auntie, palihog lang. Ate man na palayo. Friendship, si Melchi. Hi babe. Babe. Sa mga single daw dira, single si Melchi, palihog. Di ka na Mao na, puro. si Rema. Ay si Pangilog, ako ng babe. Pasensya oy, kung bati kay quality akong cellphone, pobre manggod ko. Ano sila kay mga dato, manggod ni sila oh. Si Rema. Uy, ato na tag-atbang. Hi Peps. Hello. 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 You're supposed to be in the gym. So daghan daw kay mga laing taga school, so wala ta mi klase uy palihog, pero PE man mi we are required to watch the game. And akong auntie laban diri. Hi Prets. Preto. Laban akong ante dere sa Instagram. So unya na sad guys kay murag nagtagad pa taog. Nagtagad pa taog. Oh, magtagad pa taog kanang si tawag ani. Signal nga mag-start na ang game. And so yon, pasensya kung haggard ko. Dili oily akong naong diri. Kuha ni siya sa akong cream nga gi-apply, duwi-duwi ta diri. So palihog lang. Actually daghan kog buhaton unta no kay quiz na mo ugma. And I have lot of things to do. Pero nakapag-vlog lang ko kay wala lang. Aha. Kana, nade si Sepak Takraw. So yan, na siya Kaila daw. Isang Kaila de taga Santa Shop. Shout out daw sa mga taga Santa Federa no. Palihog lang. So ayan. Igang lang jud kay wala gion ang aircon. Wala gion ang aircon sa ano. Wala gion ang aircon sa gym. And sa atbang ang BPL Black Bee nami diri sa pick-up food. Kay igang sa kay magtapok mino maraming tinapa. So ayun, kasama namin sila. Tagalog, Bisaya, ambot na lang. Tura sila oh. So ayun, so unya na sad guys, update na lang tamo kung magsugod na ang friendship game kay murag wala pa jud siya gasugod oy, palihog lang. So and then ano siya. So pasaylo ano kay murag yaw-yaw jud ko diri. Shout out daw sa ilang mga uyab. Wala pa. Kung mag-attendance sa to, naglingkod na ta diri. Unya na sad guys, update mo ma-attendance sa amin. Bye. Man na. Oh. Uy,
welcome to Bricks YouTube channel. And now we're here at Dream Nation. MSU Dream Nation. And we're gonna witness Sipak Takraw Invitational Tournament. Yeah, that's it. And here the owner of the flag. So guys, nag-start na nagdulag si Takraw Game 4. Tamo na update kanina kay Busy ang bayo. Busy nyo uncle, inyong auntie, ang tanan. So tara, they are from different schools. Ito mga igsoon diri. Okay. Laban. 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 Laban na itong auntie dire, palihog. Tumulbo. O, kani mga tao dire nga nananaw. Laban. Yung barog. Laban to auntie dire. Malitan ka lang, naka-vlog na si Brick. Joben. Poyag. Busy po ni isa. Dili siya ML. Pero basketball siya. Seryoso kayo. Hani. Wala na. Bibo kay silag ML dire palihog lang. Kamusta ang game? May no star? Ha? May no star? You know, elite gaming, elite joke lang. Mythic na daw siya. Mythic glory, guys. Ako, guys! Mythic glory, 3 stars. Pero busy kay sila Kaya ML. yung mga ID. Lagi siya doon ang dance. Uy, napamitsals mo kada og palihog lang. Napamitsals mo kada. Wala mo? Pagka.